Cebu, maayong buntag Pinoy. Ang katutulungan sa mga katawhan. Hello Cebu, hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Hello Cebu, may Buntag Pinoy, adlaw karon nga Lunes, Agosto 15, tuig 2022. Sa sanadan, among etod ninyo kini mga balita nga rin sa CCTN Channel 47 News Department. Kung I'm sorry, ang ito ang mga front pages sa mga pamantaraan lokal at national ug kutlo sa kaming pipila ka mga balita sa mga pamantaraan. Mag-iskut-iskut kami sa mga butang nga may labot ang lungsod. Among basahon ninyong mga text messages kay parangat nga itong tulumanon. Ang weather report mo sunod karong taon-taon. Ako si Manny Del Santos Rabacal ug Kamsanadan. Kawanato itong partner matag Buntag, Konsihal Maluwano Inocando Tabar. Cons, may buntag. May buntag sa viewers sa Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Ning tungura atong sugdan atong programa pinaagi sa pagpadangat sa atong latest weather update. Ikas pag-asa magtan Sir Jomar Clarino. Good morning. Yes, good morning sa tanan ug sa atong tanan tigpaminaw kini atong latest weather update karong adlaw. Habagat or southwest monsoon paday nakaapekto sa western sections ng Southern Luzon kasama ang Visayas ug ang lalawigan sa Mindanao. Ang atong weather conditions sa Visayas, lakip na ang probinsya sa Cebu, makasinati na medyo mapanganoron ngadto na sa madag-umon na kalangitan ug naay mga pag-uwan ug kini mga pagpanugdog og kilat. Magdala kini usahay kusog na mga pag-ulan na posible mga flash floods or landslides ilabi na sa mga vulnerable areas. Madayon ta mag-monitor sa atong mag-i-issue ng mga thunderstorm o rainfall advisories kasama ng heavy rainfall warnings. Hini nga to na sa kasarangan na hangin masinati sa Visayas o nga kadagatan, malinawon nga to na sa kasarangan ang pagbalot. Ang temperatura sa Cebu 25 to 31 degrees Celsius. Adlami sila kanina alas 5:35 sa buntag, musalop sa alas 6:02 sa hapon. Ang dagat mo taob sa alauna sa hapon ug muhunas alas 7:39 sa gabi. Philippine Standard Time, alas 7:47 karong buntag, gikan diri sa Mactan, Pag-asa, Visayas, DOST Jomar Clarino. Daghang salamat Sir Jomar Clarino. May buntag yung tanan din sa Pag-asa Mactan. Karon arita sa atong front pages sa mga pamantalaang lokal ug nasyonal. Atong sugdan sa Sunstar Daily. Sa Sunstar Daily, Pag-asa says rainy days caused by La Nina. Cebu records abnormal rainfall. Sa super balita sa Sunstar, ulan misiaw sa La Nina, Pag-asa mitala og above normal nga buhos sa ulan. Sa The Freeman, NBI 7 seeks City Hall documents. Trash anomaly probe kicks off. Sa Banat News, sa The Freeman, 10 milyones pesos shabu sa 5 ka buy-bust mga suspect appeal sa top priority drug watch list. Sa Philippine Daily Inquirer, opportunity. Philippine senior population on the rise. Sa Philippine Star, other sugar board members urged quit. Sa Manila Bulletin, ECOP urges flexible retirement option. Og sa Tempo, businessman kidnapped. Mao katong front pages sa mga pamantalaang lokal ug nasyonal. Sa among pagbalik, mga paghisgot-hisgot, please stand by. Hello Cebu, hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Maraming salamat sa Maayong Buntag Pinoy. Ano yung kinatong pag-iskut sa mga butang nga may labot ang lungsod. Atong unahon kining abnormal nga uwan labi na dinhi sa Subo. Kay grabe ko ang pagbunok ng uwan din lalawigan sa Subo niya tumiaging 2 semana, milapas na gibara-bana nga gipaabot alang sa buwan sa Agosto 2022. Si Alkiblat, happy sa Pag-asa, nagkanayon nga ang rainfall volume sa 2 ka semana niabot ng 230 millimeters. Din iyang gikonsiderar nga above normal. Matod ni Kiblat kagahapon,
Agosto 14, ang normal average rainfall para sa Agosto naandan nga naa sa 157.9 millimeters sud sa miaging 30 ka tuig. Apan sa Agosto 3 lang, bato ni kiblat ni tala ang pag-asa Visayas og 107 millimeters nga uwan o 66 millimeters nga uwan sa Agosto 4. So ang monthly average was breached in just 2 days ka rainfall. That doesn't include the rain recorded on other days. So ni kiblat, dugang ni kiblat ang ilang forecast ng buwana nga normal ang uwan tungod usab sa La Nina phenomenon din hinungdan sa pag-urog sa uwan sa Pilipinas ug silangang kanasuran. Ang Weather Bureau niluwat og pamahayag niadtong Abril nga ang La Nina phenomenon sa Pilipinas muigo sa buwan sa Hunyo ug bulungtad Agosto ning tuiga. Samtang angan sa La Nina gikan sa pulong Espanyol nga the girl o ang babay. Ang La Nina namugna tungod sa naandang bugnaw nga temperatura sa equatorial Pacific usa kini ka oceanic ug atmospheric phenomenon nga katumbang si El Nino. Ang El Nino nga nasinati usab sa ubang bahin sa kalibutan, El Nino Southern Oscillation Climate Pattern. Kanang El Nino ting init sana. Sumal sa pag-asa Visayas, ang La Nina mo responsable sa pagbulok sa uwan sa pipila ka bahin sa nasud. Suma ni kiblat, dugang pag-uwan ang gipaabot sa musunod nga mga semana, ang publiko iyang ipasidanan na magmatngon kanunay sa epekto sa pagbunog sa uwan, labi na sa baha o lunok sa pagdahili sa yuta o sa risgo nga dapit. Ang hepe sa pag-asa Visayas nagkanayon kakasagaran ngadto sa usog nga pag-uwan uban sa dugdugog kilat, kusog nga hangin ang posible nining semana sa Sugbo, labi na sa Naga City ug San Fernando ug partis Binglanilla, Carcar City, Toledo City, Balamban, Pinamungahan o Aluginsan. I don't know kung unsay kahimtang panahon dito sa Manila. Kumusta man dito? Way ba? Way lunok? I don't know. I wasn't in Manila man, sir, when for my workshop. I was in Bacolod, but where I went, medyo balik kay sa atoa kusog ang uwan dito init, but by the time pud maabot ang gabi bunok sa dang uwan. Okay. Ani kita ining grabe kayo nga maigo na tog anomalya na ba ni or murag kadudahan na kayo mga kalihukan sa pipila ka mga sakop sa gabinete ni Presidente Ferdinand Marcos. Pananglitan, kining importation o pagpamalit og asukar gikan sa gawas sa nasod. Hasta ako naglibog ko niini, unsa man gyud tinuod niini. Ang atong nahibaw-an nga si Presidente Marcos dili uyon nga mamalit sa asukar. Pero ang grupo sa Sugar Regulatory Administration nga ubos niya naanay Sugar Resolution number 4 nga mamalit na og 300 ka metric tons of sugar, 300,000 metric tons of sugar. Munang may kisi-kisi kunong Malacanang, ingon ang Malacanang, dili uyon si Presidente Marcos tinimong importation. Karon kini ra ba si kining pasangin lang nila nga maoy nagperma ining mao nga importation na resolution si Undersecretary Leocadio Sebastian. Mayroon man record. May record tawana. Unya kining gitagaan siya ug katungod ni Executive Secretary Vic Rodriguez na mo perma in behalf of the President as far as the Sugar Regulatory Administration is concerned. Mo tingali lang ang iyang perma mo nakita kag post man ug nakita na iyang perma. Pero sa daghan na kaayong mga gi-interview ni Nicons
even mga sugar traders, niingon nga approved na ni. Muna ni nasabutan. Nagikinahanglan nga mo import og 300,000 metric tons of sugar aron nga maoy ihulip usa mintas tanto nga wa pa baka mill og sugar. Although murag ilan ang dalion instead of September, ang ilang pag-mill nining maong sa tubo ngadto sa sugar, ilan ang himuon karon Agosto. Pero kuwangon gihapon, ang kinahanglan gihapon kita importation. But whatever it is, karon bago ako naibawan karon buntag, si Presidente Marcos ningon na nga mo import kita sugar sa sa Oktubre. So sa ato pa mo import gyud gihapon but not now. Karon nahibong bisag ang uban nga mga dunay kasayuran niini, ingon mo naman ni hisgutan kaniadto. Mo naman ni gi-aprobahan, dili gyud aprobahan, muni na sabutan kaniadto nga mo import og 300,000 metric tons. Pero ang nagkadaot lang kay sumapas Malacanang wa magpatawag si Presidente Marcos being the chairman sa Sugar Regulatory Administration, being the karon interim Secretary of Agriculture, siya may muling ko diha. Siya mo'y kinahanglang mo patawag og meeting sa Sugar Regulatory Administration. Siya maoy mo approve sa items agenda o ingon marusab ang iyang perma mo'y kinahanglan mo guwa diha kung galing aduna may mga kasabutan ang nga muguwa sa mga meeting. Wa kuno kini. Ugo niya sa niyang gipangutana nga mao man ay hindi ang murag ilang ipasangidlan ang Executive Secretary si Vic Rodriguez. Dingong Malacanang waoy dipinsahan Vic Rodriguez and dili man to importation permit ang gi-issue. Dili resolution to import ang gusto ni Rodriguez. Ang gusto ni Rodriguez kaya gisugo ngadto kang Leocadio Sebastian mao ang pagpreparar og import plan. Muna ni karon. So si Undersecretary Leocadio Sebastian resign in town. Munang gaduda ang uban, unsa man gyud ni? Unsa man gyud tinuo diha? Di sa tingali isog ni Leocadio Sebastian magpirma without the knowledge of the President or the go signal of the President. Or ginudahan magod, hasta pagani ang maguwang na si Senador Amy Marcos, pwerte namang nuyuan, ingon ay binuangin na ako igsuon ha? Kinahanglang ma-resign mo. Mura ni karon. Gubot, kunya daghan kairong gipang-imbestigar karon katong pagpamalit sa unta o mga produkto gikan sa Italia, mga pig protein and so on and so forth. Mura gi-question na kay doon naman ay ban kaniadto nganong gi-reverse. Unsa kay imong pagtuan ni kon? Ang akong giatangan ani ron sir is kining sa Sugar Regulatory Administration nga magsugod karong adlaw matud pa ang pahigayon og inquiry sa House of Representatives gitakda nga magsugod karong adlaw kabahin ining imong gihisgutan kining Sugar Regulatory Administration o SRA's gitumbok nga approval sa importation ni ining 300,000 metric tons sa asukar nga ginolify ni President Ferdinand Marcos Jr. Si San Jose del Monte City Representative Florida Robes, ang chairman sa House Committee on Good Governance and Public Accountability niingon kagahapon nga ang Committee on Agriculture muuban sa iyang komitiba sa pagpahigayon sa inquiry kabahin niini. Sa iyang pamahayag niingon si Congressman Robes, we expect to be enlightened on what really transpired so that we will be able to make informed decisions on the matter. Good governance requires transparency and accountability in order to govern properly. We need credible and trustworthy institutions. Kini mong pamahayag ni Robes iyang gipahibaw a day after Senate President Juan Miguel Zubiri expressed disgust
at the supposed corruption at the SRA and demanded that the members of the SRA board resign. Matod ni Zubiri ni adtong Sabado nga siya mo deliver sa iyang unang privilege speech as Senate President kabahin ining sugar importation and the SRA, and that he would ask the Senate Blue Ribbon Panel to look into the matter. Kanumduman, sama sa imong giingon, nagsugod ning kagubot sa milabayng semana dihang SRA miluwat og Sugar Order number 4 or SO number 4 nga nag-authorize sa pag-import nining 300,000 metric tons sa asukar only 6 months after the importation of 200,000 tons of sugar for beverage makers. Ang SO4 nga gipirmahan ni Agriculture Undersecretary Leocadio Sebastian in lieu of Marcos, so is concurrently Agriculture Secretary and SRA Board Chair. Ang maong kamanduan gipirmahan sad ni SRA Administrator Serafica isip Board Chair or Board Vice Chair, Sugar Millers Representative Roland Beltran ug representante sad sa planters nga si Aurelio Valderrama, whom the Chief Executive appointed only days before SO4 was released on August 8. Unya, nagtudtod naman ni sila sir kay paggawa sa pangan kay gisuwayan nilag pasanginlan si Executive Secretary Vic Rodriguez kay mao kunoy naghangyo sa SRA nga andamo ng importation plan, but Angeles kining ato ang Press Secretary Trixie Cruz Angeles niingon nga ang importation plan wa nagpasabot nga approval sa SO4 and was meant to be a feasibility study that would determine if there was really a need to import, how much should be imported, and when the importation should be done so that prices would not be affected. So kantil ko no nga naay importation plan, wala ko na order to import. Ang basis sa importation mao katong gipangayo ni Secretary Rodriguez nga importation plan. So murag ko ani sir, nga iyang gitumbok ni Angeles nga ang nakadiskubre ni ini mao si Rodriguez ug mao say ni isa ni ining maong issue nga to sa presidente nga nipakita niya sa resolusyon gipirmahan sa board that convened illegally. So mapiti gid sila ani sir kay ang presidente mo chairman pero wa siya nagpatawag, nag-convene sila ila-ila ra. No, because it's sumapa, it's only the president who can call, who can convene the board. Ug unya hasta ang pag-approval sa minute, sa agenda ang presidente yun. Pero murag sila ra way kalibutan ng presidente. Ang akong gipaabot ani sir kung naabasay ni gamit sa pangan sa presidente, because it's so easy to say nga okay na ni basbas sa taas, di ba? Bitaw. Kanang giingon nga gilabanan magyod sa Malacañang si Vic Rodriguez, pero ang nag-imbestigar ini karon mao ang Deputy Executive Secretary. Mura nga guban mingon nga ganong Deputy Executive Secretary man, ganong di man lain tao unya i-appeal og imbestigar kana si Vic Rodriguez kung sa gyud tinuod ang iyahang kasubuan kay di pa nabuang sa jukal si Kwan kanang Undersecretary sa Agriculture nga magpataka lang Kwan og issue ining maong import resolution na wa gikan sa taas. So i-appeal imbestigar ng Executive Secretary. Kunya lain ayaw nang iyahang bata-bata mo ipa-imbestigahon. Kay sa pagkakaroon na ba kons kining Executive Secretary amot ang nakadugong pagkana. Nadaghan kay kons doon na kunoy murag ginudahan nga murag ambot. Di man tingalay siya ipasabot pero mura man ang upang mga tao siya mo ipasabot katubid ang paghingon nga resign tungod kay gisumbong sa usa ka religious organization nga nangayo kuno 100 million aron dawaton katong usa ka aplikante nga sakop silang religious organization. Ug giadto siya sa taga-media dito ug ni-resign na ba siya murag kakita mugmulto no di apa lagi ko dire. Niya na sa ato pa murag ginudahan sa media nga siya. And then doon na karon di-float pa pud nga 60 kapin ka bank accounts including mga overseas bank accounts with dollars and euros nga gideposit ko siya abot og billions na nagsugod ni adtong panahon sa kumpanya ni adto pang Disyembre ang pagsud sa kwarta. Mura nga wa man ta magduda nga siya pero mo lagi na nga kining tanan karon murag
bago pa galing kalingkod, burag naa naman yung niini. No, although, may gunato nga, way labot si Presidente Marcos nini, but kinahanglan nga, ayuho ni Dania, kay iya raman yung bata-bata, right hand na bagyo din niya. Mura ba ni iya abogado, muna iyang campaign manager, muna nga, kinahanglan ayuho ni Agda, aron dili siya maduhig, kuno galing aduna may mga kadudahan na transaksyon diya sa Malacanang. Muna, ato pa butaw kan kay murag nagkalabi unya doon na pa nilain ko ang giingon ni Kwan giingon ni IB Marcos katong gi-reverse kuno doon na daita kuno Kwan kanang ban on importation sa mga pork products ba to or gikan sa Italy gi-reverse nila unya gusto nila nga i-import food ug gipasabot ni Amy nga naay daghan kayo ang mga smugglers nagsigi gihapon og trabaho diha sud og ginamit ang mga tao diha sa Department of Agriculture mo bitan ang iyang gihangyo nga mang-resign na mga karagkuan diha atong pabuto na kay unfair sad kayo maapil ang uban nawa ra ba bago para ba ng lingkod ng uban diba Cons? Mao. Arita ni ining di ay usa ka investigasyon nagsugod na gid ay ang NBI nangayo na sa Cebu City Department of Public Services sa pagsubmiter sa mga important documents na ilang gikinahanglan sa pag-imbestigar nining irregularities sa City Garbage Collection and Hauling Contract for 2021. Silang nasuat address na ito kang DPS head Attorney G. Gudakwa, NBI 7. Ilang gihangyo ang departamento nga atagan sila sa tanan nga original official receipts nga gi-issue sa ARN Central usa ka private landfill operator. This is in connection to the hauling trips nga nahimo sa Docas Construction, J&J Construction of Central Supply for the solid waste disposal from the start of the service until termination. Liguwa naman ni kaniadtong maong issue panahon pang buhi pa ganito si Mayor Edgardo Labella og I thought na imbestigahan na ni kaniadto murag nahilo maron to kaniadto karon mura og imbestigahon na gyud no kay nagkinahanglan ang NBI og kopya as it communicates with GOA also with regards to the waste landfill treat facility located in Calawisan, Lapu-Lapu City. Atong wato na nga murag dako-dako ng maong kwarta involved ini. Di ba, Cons? Yes, murag taud-taud na ni sir. Unya, I don't know unsay kung ano ni no implications ani but kung do na manggay itong mga makaingon tang nakapahimos gyud mas may siguro nga mo cooperate na lang gyud oy kay kanang kuan man gud ni dako-dako gyud ni nga scandal ba kay numdum ko ani before I just forgot kung kinsa gyud to ni raise ani but katubang gi-question sila sir kay even the DPS mismo nga mauntay in charge aning basura pag kolekta og uban pa wa kay baw kung pila ang timbang nga hakuton sa private contractor every trip. Sumura lang bagima kung sa eskwelahan pa ni sir binugoy nga istorya mo gimata-mata. But di man na pwede nga imata-mata kay kwarta man na sa syudad ang gibayad ana unya pila ray pag-ingon sa kanang kontraktor nga ni adto kog mga kanapo bayad sa kag worth na po without even knowing di ba nya mura mong ni samot ni kay while na ay ingon aning arrangement daghang mga tao ni reklamo kay grabe gihapon kayong basura nga nagpasad sa kadalanan. Bao. Ato gyapon ang waton. Murag daghang aligre ni nida. Kunya kini pagpalimpyo karon sa Kinalumsan River. Nakadugog mo ko ni atong usang semana nga debe reklamo nga dili usa ako ro siyang pahawa kay wa pa siya katagaing kwarta. Wa pa siya katagae o kay ang mapiktuhan ko diha tagaan ng kwarta. Nga kung naibawan nga buhatak nini ang Department of Public Works and Highways DPWH. Pero naamgoy usahay sad murag angkon sa insurance Sugbo nga sila manghatag. Pero karon ang
diha to'y interview nato sa atuang programa, sa atong mga balita, nga ingon siya nga, wa pa mo ko tagae, ugwan, sa man ako, asab taong ko pa doon. Una nga, kining mga tao nga wa pa matagae, kinahanglan at tagaan, kay gitagaan man ang uban. Kunya, ako nahibawan ini, nga kining dunay mga drainage projects ang DPWH, murag upat ba ni kadagko nga mga sapa nga dunay sa proyekto, sila mo in charge nining paghawan sa pagbayad nining mga apektuhan sa 3-meter easement. Kunya sa ato pa murag andak mayan Subo igo na lang muguba, no. Sa ato pa limpyo na lang ang ilang buhaton tungod kay ang DPWH naman mo'y mubayad. Pero karon doon na pa reklamo nga wa pambayad. Karon doon ay mga pribadong istruktura nga nasud sa easement area sa Kinalumsan River, nagpabiling babag sa nagpadayong clearing operation sa Cebu City Government. Si Councilor Jerry Guardo, Chairman sa Committee on Infrastructure ni Buntag sa Sunstar Cebu kagahapon, nga ang Department of Public Works and Highways ug ang City Government nangitag legal remedies alang sa demolisyon sa maong mga istruktura. Muna ni kadaot ron. Ang mga dagko, dili yano-yano nilang maguba. Ang mga gagbayin taon, yano kaing gubon, kini mangita pa silang legal na mga pamaagi aron ilan ning maguba. Kinahanglan pa bag legal nga paagi nga ug panalitag ni encroach na sila. Kanang mga 3-meter easement is beyond the covers of man. Kaya mahimo ng gubon nga nung kinahanglan legal pa man. Suma ni Guardo, ang private properties nga gagmay luna nga dagkong bodega ug kini nahimutang sa barangay si Padilla, Dulho Fatima ug Bambaling. Ang legal issue is on how we can deal with the private lot owners. That's why we want to put on board our legal team so that they can work out with the recommendations. Ako sabot, nganong kinahanglan pa magyod, wa pa dira ninyo istoryahin na itong una, kining gagmay rin tao na mga bintos rin itong iuna ng istorya. Kana mga dagko, wa dira i-appeal, nga klaro mga ng dako niya, wa na hinuuna-unahang istorya. Ang financial compensation, hinabang, gikan sa DPWH, okay? Klaro ka ang DPWH. Human sila ang implementing agency sa flood control projects, musunod human sa clearing operation, dugang sa konsihal. Matod ni Guardo, ato pa, inig humag-clear sa pabayran. Matod ni Guardo, ang taas sa city government, mao ang pagsiguro na ang tanang legal processes mapadali ug ang tag-iya sa luna mahatagan sa ilang bayad. Sukad sa pagsugod sa clearing operations sa Agosto 8, si Guardo nagkanayon nga nakadimuli silang 300 ka illegal structures sa Dulho Fatima ug laing 200 ka structures Mambaling. O lagi, kada taong mga gagbay, ang mga pubrin taon, sayon naman gana ninyo, ang tag-iya sa 28 ka mga structures nga wa pa makadawat og financial assistance gikan sa DPWH, apan si Guardo ni pasalik nga ang city government nagpadali sa pagproseso sa mga dokumento. Ipasabot niya nga kini nga mga mulupyo nagpuyo sa danger zone sud na sa taas nga panahon ug posible nga di kini lumad sa mudapit. Lapad na kayo unya. There is no way for the informal settlers nga makapuyo og balik kay di man sila makapatong kay taas man kayo ang steep kayong design niya, matod ni Guardo. Dugang pasabot sa konsehal nga, ang DPWH mugamit og sheet piling method sa pagsuporta sa riverbanks nga magatabang sa panahon sa pagbaha sa suwa. Okay. Mura na, pero ato balikon nga ang kanang mga dagko dahil diha, ang mga dato, magliso dahil mo, di dahil ninyo madali-dali. Ang kana dahil mga pobre, unsa nakagyon, og adtuan na mo dito sa kulon, katong mga gaysano, nagyon inyong kontra. Mao, ang paita na Sir Bak is asang ustisya ka na bang how can you expect nga ang mga pobre mo tuo pa ninyo kung katong mga dagkong mga establishmento, mga gipanag-iyag dagkong apelido, di mo ka inaana kapaspas mga pobre bitaw banlas man dayon ninyo, guba man dayon within how many days, di ba? Nya mura
May pa, di ba, naghisguta before, unahan ninyong dagko para then wala ikarason ang katong uban nga naskilid sa pa nga gihawanan man ito mo patuo na lang kita kay tinuod gyud ning ila. Pero karon ingnon ta legal remedy nga naman ang balaod para ra nas mga semento ang bay, ang balaod para ra nas maka-afford. Diba, dapat ang balaod mo bitan nang gitap-tapan ang mata kay para unta nas tanan. So nganong pili-pili man? Ano legal remedy man, klaro ang illegal na. Daghan ang katarungan lagi dayon. So, umuunang kalakiha, di pa na mao, tapi daghan guys tanan. Hasta daghan diri sa buha dapit, na daghan kayo mga dagko kayo ng tungtong nag sapa. Di daghan kitang naabay sapa. Sabi, tanaw na itong usahaw na ninyo. Karon kanang inyong ingon de easement ra dire gyud dili kay easement gipatunga na gyud ang sapa. Diya na gidakit nga 15 anyos ka babae kon nya inoon maing balita pero dito man is Ormoc ibuhi anak ko no. Kanang ari kita sa ubang kilisgutan. Murag dakuan ko na murag na kapagutana kung nganong ang Malabon Church gideklarar nga important cultural property. Ang National Museum of the Philippines, NMP, mideklarar sa 408-year-old San Bartolome Parish Church sa Malabon City is it important cultural property, ICP. Suma sa CBCP News, si NMP Deputy Director General Lawyer Maria Rosen Flores Avila ng Caloocan Bishop Pablo Virgilio o Caloocan Bishop Pablo Virgilio David nangulo sa pagsubo sa declaration marker niadtong Huwebes. Let us be partners in preserving it for future generations. Let us continue to make the hallowed place a vibrant center of conversation and action for our cultural heritage, matod ni Avila. We really must take seriously our partnership with a proper government agency for the preservation of our church cultural heritage. Ubos sa National Heritage Act of 2009, ang ICP gihubad nga kadtong dunay exceptional cultural, artistic ug historical significance sa nasod. Ang gipagdeklarar isip ICPs o National Cultural Treasures makadawat og pundo gikan sa kagamhanan alang sa pagpanalipod, pagtipig ug pagbuhi sa bandi. Without heritage, the church will be useless, matod sa kasamtangang presidente sa Catholic Bishops Conference of the Philippines. Atol sa kalihukan, si David Mipebao, ang Caloocan Diocese, nagplano sa pagpetisyon sa Vatican sa pag-designate sa centuries-old neoclassical church isip po sa minor basilica. Kung aprubahan, ang San Bartolome Parish Church mamahimo unyang minor basilica sa diocese sukad natukod niya itong 2003. Ideklarar nga independent parish sa 1614 ang San Bartolome Church nimutang doon sa Malabon City Hall o tupad sa Catholic School sa St. James Academy. Abo din na important cultural kuan siya. Okay, may sabi noon. Doon na sa gapoy akong nabasahan ko nga kuan nga para sa mga anomalya ng kuan PSDBM katudeng kuan kon katudeng katong gi-deliver nga laptop ngadto sa Department of Education. Sila maghihapon in charge nini. Agi gihapon nila. Forbidden kining kuan PSDBM wa gining tagam. Daghan yung gaya ng ini nga pagka itabo. Pero wa pagyapon, bago na lang ni karon. Pero amot pag di wa pag gina priso katuslaw. Wa ito priso katuslaw nga maogyoy murag author netong pipila ka mga contracts nato. Kini PPE contract ko sad ni.
di ara sa lain may tungod sa PPE. Uh, I think katong una, PPE maghapon tong appeal katong formally, kinilain sa di. Lain sa di nga PPE. Unya, kaya ba naman ka nga, kanyato, yano lang palit nini, tagaring mga local government units. Yano ba nagpalit kay emergency purchase lagi. E panahon lagi sa pandemic. 1.3 billion pesos nga PPE contract sa PSDBM. Purbita, ilngiga. Ang procurement service sa Department of Budget and Management may firmang kontrata alang sa pagpamalit og personal protective equipment mo ni PPE. Apil na nini ang kining mga face mask against COVID na balor og 1,386,000,000 pesos nga why safety requirement suma sa COA. Silang 2021 audit report sa PSDBM, ang mga state auditors nagkanayon ang mga purchase orders alang sa mga PPEs, surgical masks, face shields, aprons, gloves, coveralls, head and cover gowns, and respirators were met even when the supplier did not submit the necessary certificate of medical device certification. CMDN. Ang CMDN mo ni requirement alang sa mga importers o manufacturers ubos sa Food and Drug Administration Circular number November 3, 2020 along with license to operate. Sa 1,386,000,000 pesos nga contract, ang tanang mga items fully deliver o gibayran sa PSDBM while labot sa purchase order worth 505,700,000 na wa ma-deliver ug wa sad kabayri as of the end of 2021. Ang PS wa mo exercise of due diligence sa pagpamalit dining personal protective equipment items, neither in crafting the TSS nor in the review and evaluation of technical capacity of suppliers to deliver the goods to be procured during the non-discretionary criteria. Kining gitawag og due diligence. Mo gini kanunay nga questionon sa COA. Unsa man ang mga pasabot ning due diligence? Kana bang maninguha kapag ayo ba nga makadagkinot ang gobyerno? Di ka magpatakag palit na itong mga supplier nga wa takaybaw, tinuod ba itong supplier o mitulman balanto? Katong supplier nga mga fake, katong maghimo-himo lang sa di mamalit na sa gikan sa uban niya i-supply sa gobyerno. So, muna due diligence, maninguha gyud maayo na direktamente gyud ka sa supplier, direktamente gyud ka sa manufacturer kung gikinahanglan nga imong paliton aron makabarato o makakuha ka sa husto gyud nga ingnon ta kalidad. Apan lagi ni ang audit team na kanayon nga kining wa pagaway CMDN ang personal protective equipment dili kani authorized nga ipamaligya, di sad authorized nga ipagamit sa publiko. So ang PS cannot assure its client agencies of the safety of the personal protective equipment. Labi na gyud sa medical staff users na directly exposed to COVID-19 virus atol sa pandemic suma sa team. Ang PSDBM management inoon misugilon sa mga auditors nga ang CEMDN is only required kung ang PPA is to be commercially sold in the local market. Ang agency also said that for all contracts, ang World Health Organization o ang Department of Health may uyon sa submission of equivalent foreign documents for imported PPEs. Ang PSDBM also emphasized
nga ang PPEs were procured during extraordinary times. Mao lagi na ni Cons. Extraordinary pandemic emergency purchase and community lockdowns. Likewise, it is also important to consider that there was a need to immediately procure, di kinahanglan yun, madaliog palit ang mga medical supplies and equipment suma sa PSDBM. Ang copy sa management letter na dawat by then DBMP Assumption Charge Jason Mer Wayan niadtong Enero 29 karon tuiga. Ang letter cannot be downloaded gikan sa COA website. Mahimo de i-download sa COA website. Ang auditors in a separate report mipahunong usab sa PSDBM's pagpamalit sa 2 bilyones 400 milyones nga balor sa slow and outdated laptops alang sa Education Department. Sila gihapon katugya pon slaw, katugya po ang bugiro kay magmuatubang sa mga senador nga nagsalig siya nga murag labanan siya Duterte. Si Senator Risa Ontiveros nagkarayon nga ang finding sa COA sa PPE o sa laptops for public school teachers kinahanglan na imbestigahon sa Senate Blue Ribbon Committee. Ila ko nung gitanaw ng committee, mapatawag nining mga opisyal sa PSDBM that these numerous issues are investigated. Si Ontiveros nagkanayon nga mupile siya resolution kabahin ini sa dili madugay. Karon hinon tingali murag di na ni magkabughambog ni Slaw. Kay wa naman di naman presidente si Duterte. Di naman si Marcos na may presidente, bitarawan na to. Mauna sana PPE dahil hapon ko, so ay labot na itong ipamalit na sparmali. Lain na sad ni. Unsa naman ikaw, no? Wapa rin human, napay daghan. Napaganito'y mga sibuyas bumbay nga puti, lusot na sad. Nga, gismagol na sad. Kurbida. Amot, inaut pa nga. Amot, matarong na lang yun eh, no? Balik tarong taon-taon, Kon? Yes, balik daw. Mans pipila ka pahinumdum, please stand by. Hello Cebu, hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Maraming salud sa Maayong Buntag Pinoy. Si Mayor Mike Rama, bogi personal nga mo deliver sa kwarta na 50 million pesos nga hinabang ngadto sa Abra. Ato ning istoryahan ron pagayo. Personal kuno kayo nga iyang i-hand over ang financial assistance ngadto sa different affected local government units na gitayog natong 7.3 na to magnitude earthquake sa Abra. Si Rama, together with Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office Head, Attorney Jerry Carillo, o ang Mayor Secretary, Attorney Colin Rochelle, bibisita na sa ubang mga affected LGUs umani ini. Si Rama, na mausap ng National President sa League of Cities in the Philippines, miadto sa Vigan City, diin he was welcomed by Vigan City Vice Mayor Randy Singson sa airport, ugunya dito sa Provincial Office sa Abra o sa Kawayan. Ang mayor nagkikita sa pipila ka mga province officials o ilang i-assess ang extent of the earthquake damage. Ang Cebu City Council may aprobar og 50 milyones pesos na financial assistance na gi-pledge ni Rama sa Abra. Ang financial assistance will be charged to the Quick Response Fund sa CCDRRM Council. Si City Budget Officer Marieta Gumya may certify ang city's QRF totaled 58.234 million pesos, which is more than enough as fund source for the appropriation.
Sa resolution na mo igibasihan sa request ang CCDRRMC miila sa pipila ka mga rapid sa Northern Luzon nga may recipients ni 50 milyones ka kinabang ang Bigan, ang Candon City sa Ilocos Sur, San Fernando, La Union, Baguio City ug Tabuk City, Kalinga with 3 million pesos each, municipality sa Tayum, Bukay ug Bangged sa Abra, Kayuwan, Kayuwayan, Kawayan tingali ni, Ilocos Sur ug Kabayan Abra tag 2 million each, samtang 2.5 million alang sa the rest of province of Abra. Ang National Disaster Risk Reduction and Management Council sa report na ang damage sa earthquake has already reached 1.2 billion pesos with at least 109,000 affected nga pamilya o 14,000 ka mga nangamatay sa regions 1, 2 ug 3 sa Cordillera Autonomous Region ug sa National Capital Region. Kini manggod ganadto, wa ni magkanimao kung nagkagubot kay Gamay City Council tungod kay sa dihang gipresentar ning maong resolusyon na mangayog 50 milyones mugahin og 50 milyones alang sa Abra. Gipangutana ni Konsehal Nestor Archival kung naabay kwarta ang syudad kay ang gipakita sa treasurer na 10 milyones na lang nahabilin alang sa ugikan sa Quick Response Fund, QRF. Unya, og 10 milyones, 50, asa man po ang kwarta. Ya, murag duna kuno'y kasaypanan, ikurhian kuno to, ugunya, before the end of the council session, nakurhian kuno, ugunya, paigo. Muna nang ika-report ay nga 58,234,000 ang kwartas QRF. Muna nga kuwag 50,000 milyones, 8 milyones na lang mabilin, 234,000. Usas mga gipautana mao nga okay man ang muhinabang tas ubang mga nasod, ubang mga larawigan kay sahit ragot. Pero ato sa tanaw na itong kagalingon, ug simbako layo rato, labingon pito kalaod. Nga doon ay mahitabo nga kalamidad din sa tuwa. Nabay bagyo, di man takibawon nga na, linog, simbako lang layo rato. Doon na pa ba tayo kwarta para sa itong kagalingon? Maghuwat na sa tasinabang, makahinabang ka na sila natong, yun nato kadako. Muna karon ang atong ang uban nga pagutana nga mohinabang ta pero di la untayon niya na kadako, pero sa man ang mga sakop sa mayoriya mas daghan man, of course mayoriya sila mo nang nalusot nitong 50 milyones pesos ug maunay i-deliver ni Mayor Mike Rama ngadto sa maong hingtungdang mga dapit. Pero remember sir, gusto pa ba yaron? Wa pa takibaw ba unsay anything can happen between September, October, November, and December. Remember, di ba, ang Odette gani, ni Apas ganito, December 16, ang Yolanda, November. And then, just last week, we were hearing talks about the city looking to sell government-owned, properties just because we need money. And so, if you need money, nga nung magaragara ang taghatag-hatag nga ngadto sa mga nga naaman tayo mga panginahanglan din, di ba? Take care of our own sa doon tata. Pero mao lagi, paunsam na nimo nga nakagara-gara ng tag-ingon muhatag mig 50 milyones. Yeah, deadtog yung dapita. Okay. Pero I hope not at the expense of the Cebuanos who need it most. Kaya ingon ra ba mo nga kuwangan mong kwarta. And then investigara po na din hang mga nangawagtang sakto ba ng subay katong mga mahal kayo ng mga purchases, di ba? Only then can we say nga, sige, panghatag mo kung abundag yun, di ba? At begins at home, supposedly. Mo gire usa sa mga punto gi-raise ko ka kining gi-report murag si Miriam de los Santos Pérez, Consejero Miriam de los Santos mo raise nga pag-ulat to gi-report sa mga pamantalaan nga kabikos-bikos tas kwarta. Ang atong kwarta kuwang ibayad sa utang niya
mo ni dagko tang ibayad dito atong nihatag dito. Pero wa man sila mahimo kay ang mayoriya may palusot. Una na lagi ang kuyawan lagi si bakulang layo ra to. Nagduna unya yung mga katalagman unya nakinahanglan ta dakong salapi. Una nga kinsa man muhatag sana sila natong 50 milyones. Una dako na magudta to. Dako na magudta tong matabang bangong salapi. Pero sa taman matay mahimo labi na gyud kay si Mike Rama, si Mayor Mike Rama, presidente na sa League of Cities. Mo na. Okay. Ang Chinese government ko magpadayon ko ng suporta sa Pilipinas. We support and respect the Philippines has shown to the People's Republic of China sa tensyon batok sa Taiwan. Ang Chinese government bisad nagpadayon kini sa pagsuportar sa mga Pilipino. Pero ay apil-apil sa South China Sea. The Chinese Consul General Jia Li misugilon sa reporters in a press conference sa Chinese consulate dinhi. Ang China nagtanaw nga maggahin sila 800 milyones ka pesos in cash or in kind aron tabangan ang recovery effort from COVID-19 to typhoons and other disasters. Dera. Pero di biya ni Cebu ha. Ang crime after the Philippine government, this came after the Philippine government said it remains committed to adhering to the One China policy amid looming tensions in Taiwan following the visit of U.S. House Speaker Nancy Pelosi in Taipei recently. Pumresulti ni Presidente Bongbong Marcos sa dihang si Nancy Pelosi, ang Speaker of the House of Representatives, miadtugid sa Taiwan, bisan pa sa mga hulga sa China, unya mura og dunay tension kipangutana si Presidente Bongbong Marcos mingon siya amo gihapon giila ang One China policy. Ano pa dito nalipay ang China na ang gipasabutan ng One China policy, ang giila nato nga nasod ang mainland China ra gyud, dili ang Taiwan. Ang Taiwan probinsya lang sa China. Okay. China holds high regard for the Philippines because it supported the One China policy. This is one important step between both countries. Sa Uniana, si Lee mipasalig ng mga Pilipino nga ang Chinese government will do a peaceful reunification with Taiwan and will not use weapons or go to war to settle the matter in response to all worries of families of OFWs in Taiwan. We emphasize that they are not in conflict with Taiwan. Muna yung pasalig, na dili yun ay gubato nila ang Taiwan. Gusto nila nga malinawon ang ilahang pagpakig hugoy-hugoy sa Taiwan. Siya usab nagkarayon ang Cebu will definitely also be included in the help that China will be extending to the Philippines. After the height of the COVID-19 pandemic, ang Chinese government was the first one to send vaccines to the country, including Cebu. Aside from that, Cebu will, which has some sister cities in China, also got other assistance such as face masks, medical equipment, and medicines. Atol sa Typhoon Odette, ang China nagpadausap o mga tons of rice to Cebu and other affected areas in the country, plus food packs aside from cash assistance. Okay, so at least mura og hayahay na ng paminahon na dili magigubat ng China
if only to settle their differences with Taiwan. No? Okay na lang na yun yana. Kay momento kuyawan ko, inigubat ko dito, mapil mo kita. Kaya Amerika mo laban man sa Taiwan. Luoy maluoy kuyaw-kuyawan sa ta, sir ba? Mutual Indot ba defense yak kay agreements dito? Amerika, di mapugos kita di laban sa doon. Di may mga bases Amerika di Pilipinas, di targeton sa Taiwan. Tulad dili yun, Pilipinas ilang tumong, pero ang mga base militar sa Amerika, apil niya punta. Okay. Doon ay narakons si ibong parikons si Senator Robin Hood Padilla. Ingon siya, apliko to free discussion and debates. Sa balaod nun, nga kinahanglan nga i-uphold ang rights sa same-sex couples under the Constitution. Padilla na kanayon ng Senate Bill number 449 o agi sa proper processes including hearings at the committee and plenary levels of the Senate. Din ang grupo for and against the bill can air their thoughts. Bilang senador ng buong bansa na kanilang pinagkatiwalaan na ibuto rin at lapitan, kailangan ko ito aksyonan ng walang drama. Malinaw po sa aking mandato na wala akong pipiliin na panigan o pakinggan as a senator of the United of the nation. Si Padilla na kanayon ang healthy exchange of ideas about the bill are all part of democracy. Yang ibitar ng publiko, nabasahon ng content sa mga balaod nun instead of judging it. Debate. So yung debate na si Padilla, di ba? Tikang-kang mo na ngilngig yan ang debate. Di ba? O diya, paringuhaon ko kung sa kuan. Paringuhaon sa Cebu City, na out of the 89.65% fully vaccinated, 3.74% are yet boosted. Samtang ang uban sa first booster coverage of the other LGUs, nakakita ka naman Mandaue with 2.06, Lapu-Lapu 1.97%, Bohol 1.38%, Cebu Province at 0.88%, Negros Oriental at 0.95%, and Siquijor at 92%. Ang Department of Health 7 head, mipuno nga kung ang vulnerable group has achieved 90% vaccination coverage, the rest of the adult population is protected batok sa variants provided by boosted shots. Si Bernadas na kanayon, for the 5 to 11 years old, only 224,139 of the 793,778 targets have been fully vaccinated for 28.24%. Lagiu, ano? Lagiu agad. For the 12 to 17 years old, 637,675 of the 651 have been fully vaccinated, or 97.87%. Tama ni, daghan kayo. Looking at the coverage of those two age groups, we need to double our efforts in ensuring that the opening of face-to-face classes for elementary level are safe and students are given additional layer of protection afforded by the COVID-19 vaccines. So si Bernadas, encourage sa mga ginikanan o guardians, kada doon na gila mga bata sa labing dool nga vaccination post aron kinis na mabakunahan. Ang department also called on the workers in the education sector to have themselves vaccinated and boosted to protect themselves and keep the schools safe. Para tayo panahon, Cons. Ati padangat ang giandam ni Tatay Dodong ano
Sa unsang paagi nga kita makasulod sa ginharian sa Ginoo. Siyang pagsangyaw sa maayong balita, si Jesus mihatag nining duha ka kondisyon. Repent and believe. Kung moduol kita sa Ginoo, ug basulan ang atong mga sala, ug mutuo kita sa iyang mensahe sa Ebanghelyo, makabaton kita grasya ug gahom nga magpuyo og bag-ong kinabuhi aron mahimong sakop sa iyang ginharian. Makabaton kita grasya aron isalikway nato ang ginharian sa kangitngit nga ubos sa pagmando ni Satanas. Ang pagsalikway sa sala nagpasabot og kausaban sa atong panghunahuna, kinaiya, disposisyon ug mga tingwa sa kinabuhi. Dili igo ang pagbaso lamang, kini ang unang lakang. Ang sunod mao ang pag-usab sa imong kaugalingon ug likayan nga dili na gayud magpakasala pag-usab. Ang Ginoo mohatag usab kanato grasya aron makita nato kung unsay kadautan ang sala. Ug maamguhon nato ang pagkasala nga mo'y pagsalikway siyang gugma ug kabubuton sa atong kinabuhi. Samtang ang pagtuo kang Hesus o ang pagdawat siyang gitanyag nga gugma mo'y makapalingkawas kanato sa higot sa nga gibugkos sa yawa. Gihigugma kitang tanan sa Ginoo. Busa, tingwa niya nga atong ihatag nga atong kinabuhi ngadto kaniya. Sa buhat 3:19 nang ingon, pag hinulsol kamo ug balik sa Dios aron papaso niya ang inyong sala. Kini mo ang pulong nga maghatag kanato og giya sa atong kinabuhi. Pag-ampo kita. Lagi itong amahan, salamat sa imong paghatag sa imong bugtong anak, bugti sa imong mga sala. Ginoong Hesus, salamat sa imong sakripisyo dinha sa krus nga mo'y naghatag kanamong kagawasan. Ipadayon ang pagbuo sa imong grasya aron ang sala diha nga nagpuyo dinhi sa kalibutan dili nunta na amo maangkon ug luwasa kami ug limpyuhi ang among kasing-kasing. Amen. Sa samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Ang pulong mo, ang diwat sa ko. Pulong ug kinabuhi ni Tatay Dodong Limchua may nagtapos sa atong tulumanon. Daghang salamat sa koyog sa Philippine Airlines. Thank you very much, Archbishop Jose Palma, Nanay Dayan, Tatay Dodong Limchua. Thank you, Sir Dennis Tabar, salamat. At mga kaubanan sa TOC, Sir Robert, Miss Inda, Miss Joanne, sa newsroom, Sir Michael, Sir Rodel, Sir Raymond, Sir Bruce, direct sa studio, si Ferdy ug si Direct Jenny. Ako si Maluy na Kando Tabar. Ako sa Manny de los Santos Rabacal. Hello sa buong Buntag Pinoy. God bless. Bye.